Kanang, yung si Sir Mads ka, ako, para sugat akong pambayad to sa arawan. Kung di ka, ano, ito ang gamit mo, Mads. Basta naman ang pagpapagwapa na ka, wa man takakwartaan yung apam, Sir, sulbat lagi natin. Atong akitong sa man kaya pa nimo o dili kay. Ikaw nga lang, Mats. Ha? Kay sakit kayo ako ang yung Mats. Uy, Mo ba? ikaw lang. Ito mo ulian, Mads. Wala pa gani. Sige, basta Mads ha. Akit na Wala mo. mo ditang kabayan. Awas si Sir, nanyakis kay Gnaw, Mads. Sige, pabot ako dyan, Mads ha. Hi, sir. Oh, saan naman ka? Saan na po na yung style mo? Ay, paghinga na. Hilasan ko na. Sir? Hoy. Nakala ko ng istorya, sir. Uy, wapay ko nga istorya. Intro pa lang gaya na ako to sa inyo, ha? Ano? Reklamo na ka. Dili, Sir. na ako'y asawa. Ay, paghinga na. Kaya ako ang yaytoyo dili. Sir, di ka ba? Bayad. Wala sa ganin mo. Wala ka makapaabot siya ng bayad. Lagi ko, pero Kunya. sa. Kasi madara din yung istorya na to. Istorya. Di ka maakit, sir. Guwapa ka. Guwapa? Guwapa. Ang gwapa ka. Yung kakuhaan mo. Wala ka. Gusto mo ka, sir. Gusto mo ka, sir. Guwan mo kayo na. Ha? Sir. Wow, sir. Bayad mo. Ang ako ang yaytoyo dili. Bayad. Ay, kung yan na. Ubayad ko, sir. Ubayad ko. Ubayad ko. Pangit mo. Anong yan na ka? Ano ka na na? Uy. Hindi mo ginang Sir. Mas, tabang ba? Tabang ba? Mas, ako, sir. Dali. Dali na ba?